Matikod sa mga tawo nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid. Miadto sila kang Aaron og miingon kaniya, hala, buhati kami usa ka Dios nga maoy mangulo kanato kay wala kita masayod unsay nahitabo niining tawo nga gigamit. Ginganlag Moises nga maoy nangulo kanato sa pagawas sa Ehipto. Si Aaron miingon kanila, panguha ang mga ariyos nga bulawan sa inyong mga asawa o sa inyong mga anak nga lalaki o babayi o dad-a nganhi kanako. Busa gikuha sa tanang katawhan ang ilang mga ariyos nga bulawan o gidala ngadto kang Aaron. Gidawat niya ang mga ariyos o gitunaw kini o gibubo ang bulawan ngadto sa hulmaan. Pinaagi niini nahulma ang usa ka nating baka. Ang mga tawo miingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Sa pagkakita ni Aaron niini nagtukod siya usa ka halaran sa atubangan sa nating baka nga bulawan. Unya nagpahibalo siya sa pag-ingon, ugma adunay kasaulugan aron sa pagpasidungog sa Ginoo. Sayo sa pagkasunod buntag naghalad silag mga mananap nga gisunog og naghalad silag mga mananap alang sa halad sa pakigdait. Nang lingkod ang katawhan, nag-inom og nangaon ug unya nagpatuyang sila sa kahilayan. Mingon ang Ginoo kang Moises, lakaw, pagdalig lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakasala. Dali ra silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan o gisimba nila kini og naghalad usab silang mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanako sa Ehipto. Ang Ginoo mingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko, unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasod. Makampo ta. Ginoo, amo kang gipasalamatan, Ginoo, nga ikaw ang Dios padayon nga nagabubo sa tanan namong gikinahanglan sa kinabuhi. Karon sa among nasod o bisan pa ban sa ubang nasod, Lord, thrilling kaayo og kulba ang among kinabuhi diri sa kalibutan tungod kay ang imong giprophesy sa Bible nang hitabo na. Pero ang amo lang gisalig nimo Lord nga ang among mga pamilya ikaw intaw nang magpaproteksyon o maghatag og kaluwasan. Kay sa musugot mig sa dili, bihaan na mo ning tanan, dili man may mamatay sa gira, na mamatay sa aksidente, sa sakit or sa ubang pang mga kamatayon sa kinabuhi. Ang importante Lord, dili ma-secure among kalubngan kundi ang asa mi padong hinaot og nagpasalamat mi Ginoo nga kami nga mga anak nimo secured mi o Dios diha sa imong kamot. Kaya bisagon sa mahitabo na ami eternal life, na ami kinabuhing walay katapusan, imong yandam sa tanan nga mga anak nimo Dios. Mutugutin ining kabuntagon, masabtan na mo Lord nga kinsa gayud ang tinuod nga simbahon o unsay matuod nga pagsimbang angay namong buhaton o Dios sa among mga kinabuhi. Salamat nga dili lang ni kutob sa pagpaminaw, kundi masabtan na mo og makinabuhi namo og makagawas mis gapos sa relihiyon Ginoo nga gitudlo sa amuha nga dili maayo. Salamat Lord nga walay gahom sa kaaway ang walang puson, hinaot og nagtuo kong ang balaang espiritu gamhanan nga mo penetrate sa matag kasing-kasing, matag kinabuhi Lord nga nariring kabuntagon. Bisan pa man sa maminaw sa social media, ikaw ang Dios magapanalangin. Walay imposible diha nimo, ug walay boundaries nga ikaw magpamuhat sa matag tawo nga makadungog aning pulong. Kuning gyampo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Maadjong buntag sa makausa. So niaging semana nagtuon ta kabahin og napulo ka sugo. Unya atong nasabtan igsoon nga matuman nato ang sugo sa Ginoo pag naatay saktong relasyon niya. Kay pag once nga nahigugma ka sa katawo, sayo nimo pagtuman ang iyang giingon. Amen. Kay ang relihiyon karon nagtuman sila pero pinugos ra ba? Pagtuman nila ni para pakitang tao ra para maluwas kun dili atoa, lahi sa atoa kay nagtuman ta sa sugo sa Ginoo tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Amen. Amo tapad higugma ba ka sa Ginoo? Mamay tapad ang uban, murag wa lagi. Bitaw karon igsuon ning kabuntagon magisgot ta pud ta og pagsimba gyapon pero kining pagsimba gisgot git
taytulan siya og matuod nga pagsimba. Ramingon matuod nga pagsimba. Kani bang tinuod nga pagsimba? Kana mo ko'y pagsimba igsuon nga dili tinuod. Nabi to'y piki nga porta, naay piki nga buwak, na po'y piki nga pagsimba igsuon. Mo nang hinaot maminaw ta ha kay ang pagsimba nga gisugo sa Ginoo, gusto niya nga tinuod nga pagsimba. Amen. So mo nang pag-andam mo og mga verse ay mga yung Bible kay daghang tag verse nga ablihan karon para mas masabtan nimo ang akong giwali ning kabuntagon. So, sa kalibutan mga igsoon daghan kayong paagi sa pagsimba. Ay pagsimba nga hilom ra kaayo, dili sila mo pakpak kay ilang gituohan nga Ginoo, dili ganhag sabaan, dili ganhag bibo ba. Mo nang ila keyboard lang ilang gigamit na sa lay choir nga magkanta sila sa Ginoo. Napoy uban nga saba damo nga magsimba, gani kung kumpleto pa niya tong instrument, saba jud ta kayo. Kay napay drums na ay tanan nga instrument mo nang bibo kayo, napoy uban nga magsayaw sila, napoy pakpak, napoy maghilak, napoy magkatawa mo nang malibog ka unsay mong awaton. Pero kana igsoon nagsimba gyapon na sila sa Ginoo. Napoy magsimba nga magsamad-samad sila silang lawas naa sa Old Testament sa time ni Hezekias katong mga kanong para madunggan kuno sila sa ilang Ginoo magsayaw-sayaw sila nga magsamad-samad mga naa sila dito pieces that you gonna Chanel nga ito magsamad-samad sila dito para lang malipay ang ilang Ginoo sa ilang kinabuhi. Napoy nagsimba igsuon nga brutal na kaayo kay ilang ihawon ang ilang anak kunya makighilawas sila sa mga isika manimbahay nila. Ingana ang simbahan sa Corinto sa una. Kinangilaran ang lang simba kay sa kinsa imong ganahan nga pakighilawason. Oh, kani siya ako kay kanang gwapohon ni. Magbuhat mo to simbahan. Magbuhat mo kalawayan sa simbahan ay gisuon og gani. Mao ni gibuhat sa taga-Israel ni ining panahona. Ingon ang Bible, nag-inom sila, nagkaon. Unya ingon ang Bible, nagpatuyang sila sa kahilayan. Di ko motuo og juice ang gilang giinom ani. Kaya nga ng Bible, nagpatuyang sila sa kahilayan. It means, nahubog gid sila, kanang nawala na sila sa ilang saktong pangunahuna, tungod kay ang ilang pagsimba nga gituuhan, igsoon, sila lang malipay. Pero ang pagsimba, igsoon nga gitudlo sa Ginoo nga, kanang si Lord ang malipay, amen? Kagibuhat ta niya para lipayon siya, dili wat tagibuhat sa Ginoo para lipayan lang atong kagalingon, kundi siya mismo malipay sa atong mga kinabuhi. Amen ba? Kasi mong dapat nga si Lord lagi ang lipayon. Ang karon, aritas Bible kay Bible man ang nagtudlo gyud sa tinuod nga pagsimba mga igsoon. Pero karon sa among pag-study sa mga pastor nga kuan nay may gitawag nga subject nga hermeneutics. Kanang hermeneutics dito masabtan nimo ang tinuod nga buot pasabot nga isulti sa mao nga gasuwat. Kita mo gud mismo magbasa ta atong i-interpret based atong nasabtan. Pero atong tun-an ang kultura nila, ang history ani sa pamaagi nga kana bitong kinsa may gisulat ni ini. Mo ni mga pangutanang imong masabtan. Para kinsa man ni gisulatan, di ba? Unya sa pailain nato nga pangutana, nganong gisulat, asa gisulat, kanus-a gisulat, unsay problema or kahimtang sa mga tawo, kay lisod kay magbasa ka og letra unya dili di para nimo unya imong sabton nga ako agid ni. Magsuwat kintahay si Cyril sa iyang minahal nga Tagalogon kintahay niya kay para with feelings kayo no. Minahal kong tingal to say, dili tayo saba. Niya ang nakadawat sa letra kay lahi. Lahi nga babayi unya gikilig ang babayi unya pagsuwat pagbasa niya grabe. Gigugma jud ko ni Cyril. Nawa sa kay bawo nga pagsugod sa letter dear Charo, dili sa may dear sa may ngan. Ha? Laro? At dear Tagalog kita ana. Dear sa man Jeremy kita ana. Nya ang gabasa kay si Cherilo. Pagkangan nga nay Cherry, abi niya siya mo na pagbasa niya gigilig siya kayo pero dili dito para iya. Amo nang magbasa tag Bible atong sabton una og para asa man gisulat ang mao nga Bible. Ikatong 10 Commandments originally gisulat gito para sa mga Hudiyo, sa mga Israel. Ato lang nang gi-apply tungod kay sa New Testament gisugo man puta sa Ginoo. Amen. Kamo nang atong sabton karon igsuon. Kay sa ato nga pagtuon karon nasuko si Lord, di ba? Ingon siya sa verse 10 nga karon laglago na ko ni tungod sa akong kasuko. Laglago na ko ang Israel. Mo nang ingon siya nga Moises, naog dito, ambog dito skuan kay ang imong katawhan nagpakasala na sila, nagibuot na sila kahilayan.
Nya ako ni silang laglagon kay ngano man. Ang ila ang pagsimba sayop nga pagsimba mga igsoon. Amen. So muna karon atong tun-an gyud ang unsa gyoy kanang tinuod nga pagsimba. So karon pangutana before ta moabot ana, unsa kahay rason nganong naghimo sila Dios. Ato ning klarohon nga ang pagsimba og Dios mo ni pinakagikasuk-an gyud sa Ginoo. Kay sa Old Testament tanan nga sala nga gibuhat sa Israel naghisgot siya kabahin og pagsimbag Dios. Ato nang masabtan nganong mosimba mo gid sila laing Dios kani mga benepisyo nga madawat gid nila. Amen. Karon igsoon kanang unsa kahay rason nganong naghimo sila? Kay imong basahon ang verse 1. Okay, atong sang basahon ang verse 1 taman sa 4. Unsa kay rason naghimo sila? Sa pagkamatikod sa mga tawo nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid. Miadto sila kang Aaron og miingon kanay, hala, buhati kami usa ka Dios nga maoy mangulo kanato kay wala kita masayod unsay nahitabo ni ining tawo nga ginganlag Moises nga maoy nangulo kanato sa paggawas sa Ehipto. Hangad sa ni pastor. Unsay nahitabo nga naghimo sila kay si Moises kuno wala kaming ambog. Kay kung imong basahon ang daan nga mga chapter, si Moises mingsaka sa bukid. Wa sa nangitag damang. Nagampo sa didto, nagpuasa siya 40 ka adlaw. Walay tubig, walay pagkaon nga iyang gisod sa iyang tiyan. Kasi gina siya ampo sa Ginoo kapuya nang ihana no. Mas kapoy gini makapoy no nang busog ka magampo sa Ginoo pero ani wa siya kaon, wa siya inom tubig. Gitagaan ra siya og mga sugo sa Ginoo. Unya tungod kay 40 ka adlaw na siyang wa mingaog, mo ingon ng mga tao, asa naman tani oy 40 ka adlaw na mo tanggapundo ani wal dita ta makapadayon sa ato ang lakaw tungod kay way leader nato. So mo ni problema igsoon kay wala na ang ilang leader nga si Moises. Mo nay rason igsoon nga naghimo na sila og pagpakasala. Mo ni problema karon kay sa simbahan pod basta wala gani ang mo ni problema sa mga Christian karon. Prangkahanay taha kay kasagaran nga bisan ako gud sa una kay nyagi man ko pagka disciple no, di man ko pastor sa una. Basta wa ang pastor kusog kaayo tang mobuhat og sayop. Di ba kabantay ka basta simbahan kabantay ka nakasimbahan kay limitado kay atong mga binuhatan. Basta magsugod kay pamalikas, peace, oy, is pastor. Di ba mo uwaw kayo kay nakasimbahan, pero kabantay ka og wa si pastor or wa ang mga kauban nimo or nakas indiwa, di ba murag lami kay buhat og sayop. Gani naka-experience ko ana basta wala ang leader nga nagtan-aw mo nay delikado. Mo nang sa simbahan gyud gibutangan gyud og leader ang usa ka simbahan. Dili tungod kay perpekto ko ha. Kun dili mo magdumala bas mga katawan nga iyang kay ngano man nature sa mga karnero nga basta wala ang iyang magbalantay unsa man magjabag-jabag matud pa ni pastor Kadampog magdulibagbag magjabag-jabag ba. Mo ni problema pod igsoon pag ang inyong mga anak or ang atong mga anak puhon nga wala pay anak basta wala kang mga ginikanan mo na pinakadelikado. Kabantay mo based sa survey ang pinaka mga bata nga mudako sila nga mujabag ko no mga walay direksyon sa kinabuhi, walay saktong pag-atiman sa ginikanan. Naalagi ginikanan pero dili atimanon ba dili tudluan sa saktong pagtudlo, dili kuan kay pag once gani ang bata mudako na siya mugahay na nagulo. Mana samtang bata pa ingon ang Bible tudluan sila samtang bata pa kay nakadako nila dili nila malimtan ang ilang nakatunan. Manang delikado sa mga ginikanan kung wala ang papa, wala ang mama nga magkuan sa ilaa unsay padulungan sa bata walay saktong direksyon. Dili pud tanan ni noon pag once kanay mo bantay lain pero sama ani ba tungod kay wala ang ilaang leader walay saktong binuhatan ang ilang katawan. Gani, asa naman mo? Sa Book of Judges, sa mga libro sa maghukom, ang mga tagkatawan sa Israel, basta na sila leader, mabuutan sila. Mamatay ilang leader, mabugoy na pod. Silutan sila sa Ginoo, kana atakiyon sila silang kontra, muhilak sa Ginoo, magpadalag leader, mabuutan sila.
ang ila nga binuhatan rotation ra ba, balik-balik lang ang ila nga ginabuhat igsuon tungod kay wala sila leader sa kinabuhi. Mo ti unang rason kay wala ang ila ang leader. Number 2 nga rason igsuon tungod kay na-influensyahan sila sa Egypt sa pagsimba og Dios. Mo ni problema kay kung basta unsay naandan nato or unsay gidakan nato mo di mas nagabantay mo nang mindset. Okay, mao na may nadak-an pastor, mao ni among kung asa mi na nataw at ana po mi mamatay. Di siya tinuod igsoon. Nga naman sa Bible, daghan kaayong binuhatan nato diri sa kalibutan nga dili gyud malipay ang Ginoo. Kana kung masakit ka ay magpa-albularyo ta. Kay basig gitiawan ni posible kung wala kay Kristo sa kinabuhi pero unsa may gingon sa Bible? Gigaligot-gutan sa Ginoo ang mudong kas mga tambalan, mga albularyo, mga igsoon. Ingon ang Bible. Daghan tag mga tuo-tuo, daghan tag mga binuhatan nga dili gikayonan sa Ginoo bisan gani ang pagsimba sa Dios. Mo nang karon 400 pila gani sila ka tuig nga nawalipon sa Egypt? 430 years. Mo nang ang ilang nakitaan sa Egypt nga pagsimba, nagsimba sila og kabaw, baki, nagsimba sila og adlaw, buwan, bituo, nagsimba sila og tawo. Mo nang ilang unahuna nga ang tinuod nga Ginoo mao pa ni mga Ginooha mo nang dili kalikayan nga sila naghimo gid sila og Ginoo nga ilang ingon pagid sila nga mga katawan sa kuan mao ni Ginoo nga nagpagawas nato sa Egypt. Baka kuno nagpagawas unsa ni baka ba ni? Baka nga bulawan no, gold nga baka kuno nagpagawas nila sa Egypt. Gani ang baka mao no ni giguyod nila para mogawas sa Egypt pero ilang unahuna ang baka kuno nagpagawas nila. Nganong ingana ilang unahuna ngano man ang ilang mindset na influensyahan sa ilang pagkaulipon sa Egypt. Mo nakita pod pag unsay ato makitan sa tong ginikanan nga normal, mao po'y buhaton sa mga anak. Pag unsay makitan sa silingan nga normal, mo'y buhaton sa anak. Mo nang matinga ka kay kanang pastor normal naman ning sa mo mamalikas pastor murag kanang uy buang nga na murag wa dili na mi mapiktuhan kay normal sa mo kining mamisti mangyawa normal ni sa mo pastor kaning ngay magsugal kaning magubog-ubog normal ni sa mo pero karon igsoon pag Christian ka gisugo ka sa Ginoo nga kanang mga butanga abnormal na no dili na siya normal amen ba na pa ba ang tanan mo nang igsoon ang pagsimba manggod sa Dios sa laing nasod maghatag og nindot nga benepisyo mao ni paminaw ha ang sa akong pagtuon ang ikatulong rason igsoon nga nang nagsimba sila Dios kay naa sila benepisyo nga makuha. Unsa man ni? Pwede silang makatagay og makaubog-ubog. Pwede silang makahilawas bisan kinsa unya makabuhat sila unsay gusto nila. Kay sa Ginoo nga ilang gilagaran daghan magbawal, di ba? Walay hubog-hubog, walay ganahan sa lawas pero ari ka magsimba sa Dios nga dili mao. Tanan gusto nimo ilang ihatag. Ngunang sila dita magsimba nitong Ginoo kay dahag bawal man. Mao tanang daghan kay mga tawo nga dili muduol sa Ginoo, dili ganahan og mga Bible study, mga simba nga naman. Ang tanang bawal nila pugngan sa Ginoo. Mo na ingon sila kining Ginoo nga gisimba nila Pastor Killjoy. Tanan nga imong gusto bawalan ka. Pero sa pagkatinuod lang igsuon, tanan basta sayop gani ang Dios nga gisimba, puro sayop og daotan ang buhaton sa mga nagsimba niini. Amen. Basta sayop gani ang Ginoo nga gisimba igsuon, ang automatic nga ang binuhatan sa mga magsisimba sayop pod. Mo nang diri sa simbahan mo kay nakit-an og maghuman diri mag Thanksgiving ta nay mga lungnik dito sa likod. Why hatag si pastor. Inaghuman og mo nang diri bitaw pagbuhat diri simbahan, moingon man na sila nga inom ta. Mo na ako sila ingnon nga mga kuya, na gani mo'y gusto kay ganahan mo na ayaw lang mo diri simbahan. Kay ngano man kung pag maunsa mo kasi pasanginlan si pastor. Igisugtay mang pastor nga magkuan mo nang ganahan mo kay sweldo man ato mo layo niya og makuan. Mo nang kamo ni bahala manubag sa iyong kinabuhi kay lisod ka igsuon nga nagsimba ta sa Ginoo pero nagtudlo po daw tong Ginoo nga dili maayo. Dili siya ingana. Amen. Pag sala gani na siya ato nang undangan kay dili man malipay ang Ginoo. Kinsa ganitong lipayon pag mosimba ta ang Ginoo mga igsoon. Ang sugo sa Dios sa Exodus 20 verse 1 to 4, unsa gani sugo niya wala natay laing simbahon nga Dios. Pila gani kabuk ang Ginoo? Usara siya ray Dios datong simbahon pero kaning mga tawhana naghimo sila laing Dios ilang simbahon. Minaw, pag once gani himuon nimo ang imong Ginoo dili na sa tinuod nga Ginoo. Okay? Ang atong gisimba ang naghimo nato.
Mura atong mga mataas na naman na dapadong. Ang Dios nga tong gisimba ang gahimo nato. Pag once gani maghimo ta og laing Ginoo nga atong simbahon, dili na siya Ginoo ingon ang 1 Samuel chapter 20. Mo na nga igsuon sa atong kinabuhi, pag once gani nga hinimo na siya, ayaw na siya simbaha. Pastor, maghimo lagi ko og dagway ni Papa Pedro nako. Wala problema. Pero ayaw lang simbaha. Kaya basta imo nang kisan-kisan, imo nang dagkutag kandila, o imo nang ludan-ludan, niya pa mabuak, huy, gigabaan kasay. Na, kinagubaan si Papa Pedro nimo. Diba? So, nakasabot lagi ang tanan. Nakaroon, artas argumento. Namang ingon nga ubang mga sikta nga, pastor, ay migbuti. Kay si Moises nagbuhat ko noog kirubin. Kana bang angel? Kay sa Old Testament, na gipahimo si Moises og Ark of Covenant, arka sa kasabutan. Kana bang sudlanan sa napulo kasugo na didto. Unya, ibabaw sa napulo kasugo, na ay duha ka angel nga nagtabon dito gay nga na. Gana, kita mo nintag na tay PowerPoint para mas makita mo sa bilang tugot sa Ginoo sunod mga adlaw. Nakasabot ang tanan mo nangingon sila nga Lord gahimo gani si Moises og ingadto mo nang maghimo pud ta. Karon ang pangutana, hinaw ha. Gaingon kuno sila nga representasyon na kuno ni naghimo mig mga rebulto pastor, mga Dios kanuman representasyon na ni sila sa Ginoo. Adto kuno adto kun ta mustorya na sila kuno muhatag og mura ba og si tawagan na murag cellphone ba murag sila messenger mura sila call center sa tapol Santo Mark J iampo ang akong pamilya atos Ginoo na si Santo Mark J nga Santos ampo siya sa Ginoo para mo mura ba og kanang siya messenger sa ato ang pagampo nga atos Ginoo. Amen. Mo na ilang gituuhan pero karon ang pangutana, ang kanang giampuan nato karon musulti ba or dili? Dili no. Ingon ang Bible na ibaba or di kasulti, na mata di ka kita, na dunggan di ka dungog, na tiil di ka lakaw. Sa una manggod, katong Ark of Covenant, mo istorya gud si Lord. Naadyoy tingog nga madunggan nimo. But pasabot, pwede tong buhaton. Karon kay di man mo istorya ning atong mga gipang istoryaan. Kini mga picture ni Papa Jesus, di man mo istorya. Pag once gani nga di mo istorya, wala nang tugutis Ginoo. Nagasinabot ta. Unya sa New Testament, kung imong tun-an, ingon ang Bible sa Hebrews 11:2 ug sa John, makikistorya si Lord pinaagi sa iyang pulong. Dili kinahanglan nga napaka-istoryaan nga naong para mo istorya si Lord nimo kay ang Bible mo ni pulong sa Ginoo para makistorya siya nimo. Amen. Napabangtanan, paminaw mo kay importante kini siya karon. Ang gibuhat sa arka o kasabutan, anghel. Unsa may gipangbuhat sa mga tao karon? Tawo man. Kung nga na man gani ang argumento, anghel na itong gihimo para itong simbahon na ayla kay tao may ilang gibuhat. Napailain igsoon. Ang arka sa kasabutan, gamito nila para sa gira or gubat. Pag once gani na sila gira, ang katong arka sa kasabutan nga na angel, nga ilang gisimba, kuno, mo tay mag-una sa ilang gubat nya katong mga sundalo nas likod. Kay ilang gituuhan nga pag naatong arka sa kasabutan, mudaog silang gubat. Nabi to gikumentan sa Facebook nga kung naigira sa World War III sa Iran, mo na itong dalon. Kini atong mga Diyos, mga santos na to para mudaog ta. Kay mga may simbolo nila nga ilan ang gidalang anghel sa kasabutan, arka sa kasabutan para gubat. Nakaroon kay gihimo natong prosesyon man para gipasundayag naman nato watay gubat nga gihimo pero nganong atong gisuroy-suroy. Nya ang arka mga igsoon basta ordinaryong tao ang mugunit didto mamatay. Basahan ang Bible na didto si sa tingan dito ha, nasapid ra siya, nakagunit siya sa arka sa kasabutan, namatay. Ngano man katong arka sa kasabutan ang pwede ra mugunit didto ang mga Levita. Balaan kay to siya nga arka. Karon ang pangutana, pag mugunit ta sa atong gipanghimo nga mga Ginoo, mamatay ba ta? Dili. Ngano man, dili siya tinuod nga Dios nga dapat atong simbahon. Nya maingon sila pastor, abogado man na pastor, tigpataliwala naman ni pastor. Siya ang tighatod sa ato among pagampo ngadto sa Ginoo. Ingon ang 1 Timothy 2:5, may usa lamang ka Dios nga nahiusa sa Dios ug sa tawo ug baon ni sa Ginoong Hesus. Nya karon kay daghang matang messenger gigamit.
Naa si mama, naa si mga san dito, mga santos nga lain-lain nga matay, mo'y gihimo na tong abogado para mahatod ang atong pagsimba, pagampo sa Ginoo. Pero yung ang Bible, usa lang kabuok. Kinsa gani si Jesus lang gid igsoon. Mo nang ingon ang Roma 1, atong ablihan be. Atong ablihan ning Roma 1. Mo nay gisuwat ni Pablo sa taga Roma, sa mga Christian nga to sa Roma. Nana, Roma 1 sa page 19 ba na? Verse 22 to 26. Nana, Roma 1, 22 to 26. Amen. Sa amen kung naana. Okay, atong basahon. Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao, o sa mga langgam, o sa mga mananap, o sa mga hayop nga nagkamang. Tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios diya sa malaway nga gitinguha sa ilang kasing-kasing, o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran may tungod sa Dios ug maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios, imbes ang magbubuhat nga maoy untay angay daygon hangtod sa kahangturan. Amen. Nasabtan ingon ang Bible sa Roma nga gisimba nila, gihimo nilang Dios ang Dios nga sama sa dagway sa tao, mga mananap, unya ang angayang simbahon unta ang gabuhat. Kinsay gisimba sa mga tao karon ang binuhat sa Dios. Basta lagi gibuhat kas Ginoo, dili ka pwedeng simbahon. Bisan pag unsa ka kabalaan nga namatay aning kalibutan na dili ka pwedeng simbahon. Nganuman, ingon si San Pedro sa time sa Acts chapter 10, mingluhod si Cornelius niya. Ingon si Pedro, ayaw kong simbaha kay tao ra ko sama nimo. Simbaha ang atong Ginoong Hesus. Amen. Ingon ang anghel sa Revelation chapter 22 nga ayaw kog simbaha diyan nganuman alagad ko sama nimo, simbaha ang atong Ginoong Hesus. Basta lagi balik ko na ko ha, basta gani hinimo sa igsoon, gihimo siya, ayaw siya og istoryae, ayaw siya halari, ayaw siya respetuan nganuman hinimo ra na. Nga basta gani igsoon, gibuhat ka sa Ginoo, tao ka, bisan pag animals ka or tao ka, basta gibuhat ka sa Ginoo, di ka pwedeng simbahon. Bisan pag unsa ka kabalaan nga namatay ibabaw sa kalibutan. Amen. Walay angaying simbahon na to dire. Bisan pag kinsa nang gigamit sa Ginoo nga nataw si Jesus sa iyang tiyan, bulahan siya nga gingon sa Bible, ang meaning sa bulahan, swerte ka kay nataw nimo ang manuluwas pero wa ga pasabot nga gisimba na siya sa adtong panahona. Amen. Di ka ngay mahadlo kung mabuak ni imo nang bukon nganuman wala nay gahom igsuon ang kanang gihimo nato nga atong gisimba kay ang atong gamhanan igsuon ang gabuhat sa atong mga kinabuhi nga dapat natong tahoron. Gusto kitang mutahod sa mga binuhat pero sa gabuhat wa tay tahod, di ba? Mo nang igsuon sa atong kinabuhi, atong hibal-an karon unsa man jud tinuod nga pagsimba. Kasi mo tapad be nga seryoso kay imong naong. Bitaw. Smile sa mo gamay ha kay mo ra mo sulungon ni pastor kadugayan. Okay, karon unsa ang tinuod nga pagsimba, pastor? Aritas John chapter 4 verse 24. Si Jesus mismo ang nagsugo ani. Okay, para way supak. Sa New Testament wala gyud taon sila gihimo og kuan para ilang simbahon or ilang representasyon. Ingon si Jesus sa John chapter 4 verse 24. Okay, nana, page 125 sa New Testament. Nana, say amen ko nana. John 4:24 ingon ng Bible, ang Dios Espiritu og kadtong magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa Espiritu og kamatuoran.
Naay duha ka point diri nga unsay tinuod nga pagsimba. Dapat ko ta magsimba sa espiritu og kamatuoran. Nga ng Bible, ang Dios espiritu, ang espiritu ako ning balikon makita dili. Okay, subot pasabot, dili kinahanglan nga naa kay makita para imong simbahon. Dili kinahanglan nga naa kay makit-an nga Ginoo para mutuo kang naay Ginoo niya simbahon nimo siya. Kaya ato ning ablihan sa i-fold lang ng John chapter 4 unya ambak ta aning Hebreo 1. Kuning tuyuon igsoon bahalag matawd-tawran ta kay total sayo mo ta nagsugod. Hebreo 11 ana. Unsa man ning pagtuo kay tungod espiritu man si Lord. So unsa-unsang pamaagi man ta magsimbag yod igsoon. Okay, Hebreo 1:1 og kaning size para mas masabtan natog ayo. Kay mo tag mag Bible study karon. Hebreo 11 page 293. Sa bagong kasabutan na siya. Hebreo, ako ni Praisan siguro ning maka-memorize o Bible, no? Old Testament o New Testament. Sa 500 ra god. Sunod Domingo nga na say maka-memorize kay nice ni memorize ni mo ni para di ka magsaag. Nana, 293, Hebreo 11:1. Okay, nana. Papaanguban. Hebreo 11:1 atong basahon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. So mutuo ka sa usa ka butang bahalag wa nimo makita. Sure kang naaba bisag wa nimo nakita. Amen. As aritas verse 6. Ole, unsa may gingon sa verse 6 sa Hebreo 11? Walay makalipay or makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Hangad sa ni pastor. Nagsugo siya nga mutuo kuno ka nga naay Ginoo bisag wa nimo makita. So kung magsimba ta sa Ginoo mga igsoon dapat pagtuo ang atong gamiton. Unsa gani nang pagtuo? Bahalag wa nimo makita ang Ginoo, way picture niya, way hulagway niya, way statuwa niya, mutuo kaniya bisag wa nimo siya makita. Imo ni tinuod nga pagsimba. Ang unang pagsimba nga tinuod, pagsimba sa espiritu mga igsoon. Mo nang dili importante igsoon kung asa ka nagsimba. Gihimo lang ning simbahan para tong tigumanan, para komportable tang mosimba, pero kung magsimba ka sa eskwelahan, magsimba ka sa inyong balay, magsimba ka sa nangkaan, sa basakan, dili importante. Nganuman, ang importante igsoon ang atong gisimba. Amen? Di importante nga naay picture dire o naabay towering gaingan na pwede si Kuya Rick ibita dire. Pwede mo po sa Ginoo. Di importante nang naa kay makit-an nganuman ang pagsimba nato pinaagis pagtuo. Dili importante nga pila ka buok ang nagsimba, di importante kinsa ang kauban ni nagsimba kay ang atong focus naaman sa Ginoo. Mabito na hangad sa mo be. Duwa na mo diha. Mabito na magpiyong ta mo pastor nga magpiyong mo ta magampo nga naman ang atong pagsimba na ay pagunahuna ha. Sa kay naong sa Ginoo no? Sinapiyong nimo si Simba imong ununaan katong Lion King. Sa naong niya basi naon nimo basi si pastor mo makitaan kay nasa si pastor sa Punis Tubangan. Ay nung pag-imagine kinsay unsay naong sa Ginoo kay espiritu man siya. Hayag naman na makita na to sa Ginoo nagabot sa langit. Ang importante igsuon nga naate tinuod nga pagsimba, ang atong pagsimba pinaagi sa espiritu. Walay kinahanglan nga imong simbahon, walay kinahanglan nga imong makitaan. Nganuman bisag dili makita si Lord ang atong pagsimba pinaagi man sa pagtuo. To see is to believe, pastor. Di ko mutuo na. Ano man, mintuo kang Rizal, nakita kang Rizal, wa, mutuo man kaniya, naman sa history. Di pwede na to see is to believe. Kanang imuang masimutan sa imong nagpink, nabadi color ng imong utot. Mutuo ka nga na, mutuo nga naman, nasimutan man imo. Kita nimo, mutuo man ka. Di lagi pwedeng to see is to believe. Kaya sa Bible, dili pwedeng makita nimo o sa pakamutuo. Amen? Kaya nga na si Lord, bulahan ang nagtuo bisag wala nakakita nako. Amen. Kung magtawaganay tasay, mutuo ka kanako di kita sa unaw. First time patang katawaganay. Tinuod lagi ka? Oh, kung istorya mo kunin mo. Ako kita nimo. Lay po kay nanay mo tanon.
Hello, kinsa ni Shopee, delivery si Cyril ni sir. Kinsa ka? Di ko mutuo nimo. Di okay ta si mong now. Alay na pug ka. Sige, mapakita mo nimo usa ko mutuo. Di pwede nga na igsoon. Ngano man ato pagtuo pinagi sa pagsimba pinagis pagtuo kaya nga tong Dios Espiritu man. Amen. Ikaduha, igsoon kaning meaning sa Espiritu. Kabantay mo sa John chapter 4 ganina. Ang Espiritu nga, ikaduhang Espiritu kay gamay. Gamay nga Nya kanang usa nga Espiritu kay dako. So kani sa igsoon ha, hangad sa ni pastor pwede ta mawala. Di ba magsimba ta sa Ginoo pinagi sa Espiritu no? Ikaduha nga masabtan nimo igsoon aning Espiritu nga pulong dapat kang anak sa Ginoo. Walay tao nga makasimba sa tinuod nga Ginoo kung dili ka anak sa Dios. Ngano man? Ingon ng John chapter 3 verse 3 nga kinahanglan tang matawo pag-usab. Ayo sa okba, ingon siya nga kinahanglan kang ma-born again. Dili ning ma-born again kang relihiyon kun dili kaning born again gimining ana spiritual birth. Sa ato padaigsoon ang natawo sa lawas mabuhi sa kalibutan, pero ang mabuhi sa kinabuhing wala katapusan kung naa kay spiritual nga birth. Minaw kayo, nga ni pastor, ay sa duko-duko, kitang tanan, need tag spiritual birth. Nga naman, ang atong lawas, patay man sa Ginoo. Ang atong espiritu di ay patay atubangan sa Dios. Munang pagbudawat ka ni Kristo nga Ginoog manuluwas, ingon ng John chapter 1, verse 12 to 13, kinsa tumutuo og budawat ni Jesus, gitagaan niya katungod mahimong anak sa Ginoo. So kung anak na ka sa Ginoo, buhion niya ang imong ang imong espiritu. Mo'y rason igsoon nga makasimba na ka sa Ginoo. Amen. Kay walay anak sa Ginoo, ay walay tao nga makasimba sa ayang amahan kung dili ka mataw diha sa espiritu. Wanang need nimong naa ka espiritu sa Ginoo igsoon para makasimba ka sa Ginoo. Ngano man, kabantay mo sa mga tao nga walay tinuod nga, walay espiritu sa Ginoo, wala gibuhi sa Ginoo ilang espiritu, patay ang ilang pagsimba. Ayo na pabangtanan. Kabantay ano bang tao? Mangluhod kita. Luhod pud sila. Kasi mangnindog kita, manindog sila. Pero ang tao igsoon nga naay espiritu sa Ginoo, nabuhi ang iyang espiritu sa Ginoo, dili magbase igsoon sa iyang pagbati. Kana bitong kanang bahala og nagkayabag-yabag tong nagkanta o nagkadimao tong naggitar, nagkayabo-yabo. Ang iyang pagsimba naagi pun sa Ginoo nga naman ang iyang espiritu buhi man. Murag namatay na ng espiritu aning uban. Wala nag-focus. Walang uban kanang naadyoy kasing-kasing nga musim kabantay mo ng tao nga kanang buhi siya, di ba? Ang buhi nga tao kay naa say feelings nga moawit. Kaya ako dancer man sugot, sayaw man ko. Ako mosayaw ko malipayon ko mosayaw kay ganahan ko ani kay buhi ko. Pero butang na itong pasayawon ko ninyo patay na ko. Abo ko'y feelings? Wala. Wala, usahay kita. Di ko mang-judge ha kung nagsimba pa sa Ginoo or wala. Usahay ang atong pagsimba sa Ginoo. Murag wala diha. Murag patay. Murag kandila ang giugsok ba? Sige, tanaw sa lyrics. Bisag, tulo ka tuig na tagakantaan ng kanta. Hawa, ta kami muras. Pero kabantay mo ng mga gipasound sa TikTok. Memoraz ito ditso. Kung ano nga naman posible igsoon nga ang imong espiritu patay patubangan sa Ginoo, pero pag once nga buhi gani imong espiritu tubangan sa Ginoo, na ubang tao maghilak silang magsimba sa Ginoo, uban nga magkanta, na uban nga with feelings kay bahalag yabag silang mag-awit. Ngano man ang ilang espiritu buhi man atubangan sa Dios. Kumusta ka ang ato ano? Nanaro tayo magsimba. Pangga mo ako. Ito ang sipon. Naminay, bata to sa bilar. Gahilak na mig-ayo dito kay ga-prayer me. Gili-ili man ako. Gahilak si pastor na. Nahinto ang sipon. Tanawa. Gagataw na yung mga bata. Nga naman, ang ilang pagsimba, wala pa tinod nakakonektar sa Ginoo. Pero pag once gani, tinod ka nakakonektar sa Ginoo, di na ka manghimantay sa uban. Buwa pa ni si ilok eh. Tara, simba tani mo sa nang duduran. Pero kung tinod kang konektado sa Ginoo mga igsoon, buhi ang imong espiritu diha sa Ginoo, naa kay malipayon nga pagsimba at ubangan sa Dios. Amen. I hope and I pray igsoon nga atong dawaton tinuoray si Jesus nga Ginoo og manluluwas. No matter what unsay pagsimba nimo, pero ang akong pagampo nakasimba ka sa espiritu mga igsoon. Amen. Sa ganito dapat nimong dawaton si Jesus na kay buhion niya ang imong Holy Spirit para makakonektar ka sa Ginoo. Ang atong pagsimba
dili pinaagi sa pagbati kun dili sa pagtuo. Napa pa ang tanan, mapakpak sa kuno be kun apa. Apit ako mahuman, last point, mahuman ako. Ingon ang Bible, si Lord ang Dios Espiritu. Ug katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diya sa Espiritu. Unsa giti una? Espiritu. Kaduwa, unsa ganito? Kamatuoran. John 14:6. Unsa man ning kamatuoran ha? Unsa man di tinuod nga pagsimba di pastor? Ato ning tanawon ning John 14:6. Juan 14:6. Nara diha di na ka masaag. Paklira kag 14. John 14:6. Okay, nana. Papa? Atong basahon. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili muagi kanako. Kinsa ang kamatuoran? Si Jesus. O, klaro na kayo. So kung musimba ka sa kamatuoran, wala lang simbahan nimo si Jesus ra jud. Na karon kidaghan man tagisimba, ang nasa sa Pilipinas kidaghan kay gisimba man, maghimaya ka ni kuan naman ka sa mama, di naman ka mahimaya sa anak yun. Ngano man igsuod, wa ta kabasag Bible. Ingon ang Bible, laro kayo si Jesus ang kamatuoran, siya ang dalan ug ang kinabuhi. Dang mga unsa man titilog nga simbahan pastor. Tigalibog jud ko ni pagsimba nga magluhod ni nagputi tanan na puy taas kaayo nga mga buhok nagsimba na puy saba nga nagsimba na puy galibog ko pastor na mga picture. Usa lang ang tubag. Basta gani ang ilang gisimba si Jesus ug siya ang makaluwas nato mo ni tinuod nga simbahan. Pag once gani maingon sila nga ang atong simbahan makaluwas, ang atong doktrina makaluwas, ang ato ang binuhatan makaluwas, mo na sa sayop nga simbahan. Pero nagtudlo gani ang simbahan nga si Jesus ang kamatuoran, siya ang kaluwasan, pinaagi sa pagtuon niya o grasya niya, mo na tinuod nga simbahan. Amen. Pastor, sa ato pa, need tag picture ni Jesus. Napay kamera sa una? Wala. Kanang mga nasa salida karon na mga picture din na tinuod si Jesus. Ta kay bag bunguton basta or dili, kay bag taas basta buhok or dili nga naman way kamera sa una. Butang na to og naapay kamera, naapay picture pero wa man tagisugo jud magsimba sa picture. Ang gisugo mong gyud diha sa espiritu ra man gyud igsoon, di kinahanglan nga na kay makita. Amen. Mo nang igsoon, ayaw kalibog. Kay ingon ang Philippians chapter 2, ingon siya nga every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Tanang tuhod mangluhod, tanang baba magsugilon nga si Jesus mao ang Ginoo. Dili ang mama, dili ang mga disciple, mga apostoles nga natawo sa una, pero si Jesus ang tinuod nga simbahon. Mo nang igsoon sa atong kinabuhi, ayaw kalimot gyud ang atong pagsimba unsa ganito, pinaagi sa espiritu, walay dapat makit-an. Ikaduha, ang tinuod nga pagsimba diha sa kamatuoran, si Jesus lang ang simbahon. Ang mga Israelita, unsay lang gisimba gani? Binuhat baka. Baka pagyud mo pinakadelikado. Ang baka gani ang palawgo na to. Ang wa gani tay tao gani di kakaon ang baka. Mo na himong Ginoo nga nagpagawas nila sa Ehipto mga igsoon. Mo nang ingon si Lord, gisilutan sila igsoon, magbasa ka padayon atong chapter, gisilutan sila sa Ginoo naman ang ilang pagsimba dili tinuod. Unsa gito, once gani ang pagsimba sa tao magbuhat og pagpakasala, dili tinuod nga Dios ang ilang gisimba. Last nga verse mahumanta, Romans chapter 12 verse 1 to 2. Mo ni paboritong verse ni Muksanim. Romans chapter 12 verse 1 to 2. Roma 12 uno hangtod sa Dios mga igsoon. 207 sa New Testament. No, karon kay nasayod naman taon sa tinuod nga pagsimba, sumo na sugo ni Lord sa ato ang nining mga panahon na mga igsuon. Nana, yun ang Bible busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Tanawa ni, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Verse 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon,
pinagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Ang pagsimba mao ang sa kada adlaw igsoon imong ipagamit imong kinabuhi para malipay ang Ginoo. Ingon man siya nga i-offer nimo ang imong kaugalingon. Imong ipagamit ang imong kinabuhi, dili lang ka mosimba sa adlawng Domingo. Na pwedeng manimbahon kay ka adlang Domingo, gaawit ka diya, ang imong porma, balaan kay tubangan sa Ginoo, pero sa Lunes hangtod Sabado, nagpakasala ka di na tinuod nga pagsimba. Yes, nakabalo kang dili pwedeng simbahon ang mga santos, mga dibulto, pero pa once nga nagbuhat nagpapakasala igsoon, wa na ka nagasimba sa Ginoo. Ayo, mga estudyante, sige pa kag sa imong pagskwela, nagsimba pa ka sa Ginoo, nagpasalamat pa ka sa baon sa imong mababalag 20 ra kada adlaw. Nag-eskwela nimo sa muka po ni si Sir, oy sikag bagutbot, sikag pangapi. Wa na ka kasimba sa Ginoo, mga ginikanan sa imong pagtrabaho. Nagsimba pa ka sa Ginoo, nagpasalamat pa ka ni Lord sa trabaho or nagsigitag bagulbol sa tong kinabuhi. Nga naman gusto ni Lord igsuon nga sa kada adlaw ato siyang simbahon malipay sa tong ginabuhat. Kaya dili pwede igsuon lagi nga sa Domingo kang balaan. Pwedeng ako god ayaw kay kumuali, tudlo ko ninyo nga, sayop ni, nga ni, buhatan ni, pero ako na yung maginusara sa mong kuan, or wala akong asawa, unsa may akong binuhatan. Kay diha man makita ni igsoon, gili man gyud ang tao moingon nimo nga kini si pastor hinimbahon gini, Dios nun guning tawana. Kasi si Lord may nakita nato siya may muhukom sa tong pagsimba mga igsoon. Mo na akong pagampo nga sa kada adlaw atong ipabag-o nga tong una-una pag once na makasala ata mutalikod ta na hatag pasaylo sa Ginoo na ang pagampo mga igsoon sa nga sa kada adlaw makasimba ta sa Ginoo. Hindi pa pasabot nga pastor din ako mo simbang Domingo di kada adlaw man. Adlaw simbahon nimo si Lord. Pastor sa ato pa mag-dress ko kapunay kada Lunes ito Sabado ako gaingon. Ano mo bang simbahan ningon dito nga basta dili kuno kasaktong suot, di kuno ka nag-dress, di kuno ka nagpormal og simba, nagbalik sa Ginoo, di ka madas langit. Yawa man ron. Ningon siya nako, doy nagbutas lang ko karon kay namalin man ko kabaw. Padon to bagon kung balik si Lord di ka mada. Nagbutas man ka gagawan. Mo ilang pagtulunan, mo na ilang dito gitudlo na dito. Di ko mingon kinsa basta kay mo ilang pagtudlo nga kanang kung lagi ko no, dapat magpormal ka og dress, dili igsoon. Kung dili ang imong kasing-kasing, imong limpyuhan sa pagpakasala, o imong kasing-kasing, malipayon nga nag-awit diya sa Ginoo. Nga bahalag, nagira na ning Iran o ang USA. Salamat gyapon Lord nga imong proteksyonan. Salamat gyapon nga busay unsay mahitabo nangalagad ko nimo. Ingon si Pablo, buhi ko para sa Ginoo, mamatay ko para sa Ginoo. Di pwede igsoon nga kining buhi ka para sa Ginoo pero mamatay ka adto ka sa impierno kundi para ka sa Ginoo gyapon igsoon. Amen ba? So mo mga pulong sa Ginoo ning kabuntagon nga nagpahinumdum sa ato ang gusto ni Lord nga sa kanunay kanang magsimba ta niya sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinagis pagtuo og si Jesus lang gyud ang atong simbahon. Kay maabot ang time igsoon mamatay ta sa kalibutan, abot sa langit ang atong buhaton magsige tag simba sa Ginoo, magsige tag awit himaya sa Dios. Wala nay sikat didto, wala nay vlogger didto, wala nay artista didto, wala nay hari didto, wala nay politiko didto, wala na. Kitang tanan tupong na kay ang atong simbahon si Jesus lang atong Ginoo ug manluluwas. Amen. Piyong ta atong giduko atong mga ulo makampo ta. Ginoo, salamat kayo Lord sa mga pulong imong gihatag ning kabuntagon Ginoo. Salamat kayo Lord nga